Look at the girl up there. That is scary. Oh my goodness. Oh, she's cheating. You're cheating! Sus. Kalain sa kong kabuhi. Nagtanaw ragali ko. Para nis mga kuan. Para nis mga batanon. Oh, see? Tanawang inahan. Oh, nisyagid po. Oh, you did it. Oh, hala. Oh, igo lang ko. Igo lang yung tanaw diri. Tara ay, bunahon na tingnan yung mukat-kat diri. Maputol dito dong. Ay lang diha. Diri na lang tam. Tanaw lang ta nila. Oh, tara. Oh. Those goats are tiguan. Naunsa na po ka? Tos goats or tiguang? Look at it. That ain't no young goat. That's an old one. O sige. Tiguang na lagi na. Oh, so, mo ni siya. Rock climbing ta didto. Nya diri. So, kana siya kinahanglan jud ka ano balancing. Tara, nagsigisig panan aus kanding unsa tanay pambana. That one is buntis ko. Ay sa kay nagkuan ko nag-videotape ko diri. She said, "Pray for me, goat." Oh, ara na human ang usa. Oh, padung na. Taray, ang katong laki. Oh, hadlo ko na siya. Di ko na siya maambak. Sige, ambak na. Tara, giipan. Oh, tara. Sige. Hala, si tuga-tuga og kat-kat diha nya hadlukan di ay ka. Oh, tarang usa sa. I can't do this. Sa tanawa. Oh, dali ah. Tara, nagsige pa siya yaw-yaw. Moro to mga bangga. God bless, love. Nalingaw kung tanaw nila, oy. No, I'm thinking about it ko, no. Sige na, dive in. Ang kuon nagsigig ingon. Sige na, ampak na diha.